naabot yun main town sa lugar na ring tarong. Kanya walay abang-abang kay ako ra usa. Pero tagaan ko niya snack. Kay may cook ta ba? Si Ahura. Ora mo sintir. Si Hilia. Echa ako diri. Ay kay. Okay man na ring. Oh. Mura na kuan ibabaw. Mura na ibabaw. Ibabaw distansya ang ring. Antas on. Alas na ibabaw jud. So itsa lang yung gamay. Practice gamay ba? तो ये कैसे अब तो भी और मैं जरा जो मेरे दूरबीन long term no basket in almost 3 weeks na nara ko diri sa Iran wala jud basket kay puro mo na board wala ring sulod sa park ano man day bulang mga pag-umar kuwang hangin pero mandara man
Mulai dua-dua.
Boleh kusuk. Boleh kusuk siya din. Sige na sila nga sakir. Boleh kusuk kita kamu. Pedang de rakhe. Pedang de se video. Box, pedang na box. Okay. Dara mga kusya ko no. Ayaw lagi dara. Pedang na box. Kapoy na sila, 5 minutes. Para magkani 5 minutes, kapoy sila po. Ayaw lang garo. Ayaw lang garo. Yo, bazi ko yung kuya rapsin. Wala magkani 5 minutes, kapoy sila. Pero kami 15 minutes na nun. Kapoy na sila. Ya, ako lagi dua. Off na ko cellphone. Nandito siya, pero sayang. Pero abang na kadi, bro, sa abang. 100 pesos na abang. Muna isuga. Aircon kompleto. So, gamit. Bayar ko ako sa dua, okay. Off na ko cellphone. Surrender sila.